pala niini nga sibiyahan. Daghang salamat. Mabati na ninyo pagbalik ang naandang programa sa PBCM o Philippine Benevolent Christian Missionary nga mao ang mga langutnan lamdag sa kinabuhi. Matag Domingo kini alas 12 sa udto paingon sa alauna sa hapon, ayaw pakyasa kini nga programa nga madunggan sa DXKO Radio o makita usab sa RPN Channel 5 sa cable TV naman sa Facebook page ang programang magatod sa espirituhanong pagtuo. Mga langit ng lamdag sa kinabuhi sa PBCM uban sa nag-unang evangelist na si Juan Ranilo Mangalos ug mga kauban. Mga kaigsonan ug mga mahal namong tigpaminaw, ini karong tumura sa kini ang programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kini ang agad Evangelista Reverend Charlie Iwinyo na sigasing nga magadapit kaninyo unta nining tumura karon na kamo sa tumang kabaso galangsik sa inyong mga panglawas din may magamit nato sa mga pagtuon, pagtimbang-timbang sa mga kamaturan na makapaghatod kanato ngadto sa kaluwasan, mga kamaturan nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia. Kung may basahon man nga referensya igamit kini dili para sa pagsupak sa Biblia nga gitudlo ni Master kanamo padayon sab nga among gipanudlo kaninyo. Og dining higayon na among mga mainitong pagpangamustas na mga kaigsunan sa nagakalilaing dapit labi na kang brother dapit sa Tagulwa, no? Samsi Oriental. Basta kanimo Bradja. O karon sa kinatibukan ng mga membro sa PBCM compound karon ang nagsunod. O sa mga pagpailaw niya, nining atong mga sibihan inyo ra usab nga madungog. O karon magapaila pa ang kauban pang mga ebangelista o ministro. Kumusta kaninyo mga kaigalan ug mga kaigsunan, kini si Brother Hermoines Magrayo katambayayong nanihiyo na karon sa pagatuon sa mga maturan nga na kaninyo ug nanihiyo na kauban pa nato sa pagkaministro. Kumusta kaninyo ang igsunan ug mga kaigalan, kini karon inyong igsuon Brother Mario Arlito Chavit nagapiguban karon nining usa ka taknang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Aron sa pagdayon mga kaigsunan, ihatag ko sa kauban uban pang ministro. Kumusta kaninyo mga kaigalan ug kaigsunan, inusab si Brother Rama Camus magapag-iuban sa kataknang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Ug aron sa pagpadayon magapaila pagkaron uban pang mga ministro. Kumusta kiniusab si Brother Rene Telebrico kauban kaninyo karon kauban sa paghatod kaninyo sa kamaturan ug ani pa ang kauban nga ebangelista. Kumusta og mayong pagpaminaw usab kanatong tanan mga kahigalaan ug mga kaigsunan sa gihapon kini ang inyong igsuon ebangelista Brother Juan Ranilo Mangalos may makauban ninyo nining tungura. Og ang mga langit ng lamdag sa kinabuhi mga kaigsunan mabati ninyo dinhi sa maong sibihan nini karon inyong gipatalinghugan RTN DXKO live kita mga kaigsunan sa Facebook o makita usab kita sa YouTube. Ang inyong pagabuhaton magkiin lang RTN DXKO mga langit ng lamdag sa kinabuhi inyo na dahil masudong ang tanang programa sa PBCM nga naguluhan mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O gining atong tulumanon karon hook up kita mga kaigsunan sa RMN DXDR Dipulog. Mayong pagpaminaw o mayong pagpatalingog na labi na sa technician Sir Dan Luod o sa station manager si Edgar Dagumo. O gining atong tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi mabati nining mga mosunod nga mga sibihan sa DXMM FM Calamba, Misamis Occidental. Mabati ninyo kami alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kabuntagon matag adlawng Domingo. Mabati usab ninyo mga kaigsunan sa DXPGFM Radio Sipa, aras asan Kagwait, Surigao del Sur. Buha kahugna kita mga kaigsunan alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa buntag kunya masubli pagkagabi alas 7 ngadto sa alas 8 ang takna sa kagabihan matag adlawng Domingo. Mabati usab mga kaigsunan sa RMN DXPR Pagadian City medya oras alauna ngadto sa alauna imedya ang takna sa kahaponon matag adlawng Domingo. Mabati usab mga kaigsunan sa Bay Radio 105.5 Waikurat FM sa Balingasag, Misamis Oriental, alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabiyon matag adlawng Domingo. Mabati usab sa Radyo Bandira sa Villanueva, Misamis Oriental 107.3
matag adlawng Domingo alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion. Mabati usab sa Radyo Bandira Iligan City 100.9 alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon matag adlawng Domingo. O mabati sa DX Aryo Radyo Ultra Cagayan de Oro City alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa kabuntagon matag adlawng Domingo. Mabati usab sa Cebu City mga kaigsunan ang tulumanon sa mga langit ng lamdag sa kinabuhi sa DYLA alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang takna sa kautuhon. O ngadtong gustong magpadangat sa inyong mga pangutana, i-text lang kami nining mga numero sa Globe 0917-811-8882, sa Smart 0908-3938. Akong ikumusta ang mga higala kaigsunan nga nagsudong kanato via live sa Facebook nila ni Nikki Hermias may pagasudong ug pagpaminaw, Char Hermias, Laila Harrison, Charmin Gabalio o napa si Miguel nga nagasudong kanato sa Facebook. Unya atong higala akong itumbaya usab nga usa ka mga private employee kini sila. Brother JC Torres o Brother Charlie Gallo dina sa Davao City nakasudong siya sa atong tulumanon via Facebook. Kumusta sa tanan? Labi na kang Brother Dani ayon dina sa Ormoc City, kang Brother Romeo Di Maula dina sa Siaton, Bunawan, Dumaguete sa Negros Oriental. Mayong pagpatulungan uban sa imong pamilya. O garon sa pagisgot sa among tima mga kaigsunan ibalik ko kamo kang Reverend Charlie. Ini karong higayon na mga mahal na mong tigpaminaw kung may gibuhat kami nga pagtubag. Dili kini pagpanghilabot. Mayong timan anak to kay basig basaypan nga sa pangutana, doon na bitaw pangutana gigtubag dinhi sa atong nasundan. Ang atong mga pagtubag nagsumikad gikan kang Mitchell Bendilio niining radio station DXDR alas 7 no ngadto sa alas 8 adlaw Domingo sa kagabion. O ang mga gipangbuhian niya amo ginang tubagon. Mo na nga pinagi sa pagpamati dili nga naghilabot kami. Ato bitong nadunggan nga niingon nga na may pagtulunan nga nagsunod ninyo nga si Kristo sa ilang baruganan si Kristo dili na kuno mobalik. Diba sa pagsitas nila mga mahal na mong tigpaminaw gi satanas nila ang mga sistema. Unya, mingon sila nga dili daw kuno na paghilabot kay sama sa sabon nga nagbaligya. No? Unya ang pikas po nagbaligya sa sabon, di lang kuno magdinaotay sa sabon. Unya kay namay nangutanan ninyo, di wato ninyo tubaga kay para dili lugar mahilabtan. Mo na nga dili ikalimot nga ang matag usa kay nagbarog banta adunay mga pagpanubag niya na. Nakaron ang mga gipangbuyan gani gibutang pa nga ang masuko kuno sa babay kaliwat sa babay kanang kaliwat sa babay nga gitawag og dragon sa 12-17 sa pinadayag maman kuno nang gingon nga unya ang dragon nasuko batok sa babay ug miadto sa siya sa pagpakigubat batok sa tanan nga uban pang magkaliwat sa babay. Kaliwat daw sa babay nga sa mga nagbantay sa mga sugo sa Dios ug sa naghupot sa pagpanghimatod mahitod kang Hesus ug ang dragon mibarog diya sa baybayon sa dagat busa. Na kuno'y maglagot kung isulti kuno sa kaliwat sa babay, ang babay mamukuno ng iglesia, masuko daw ang dragon kay naghupot ilamang kunong ipamatud-an ang mga sugo sa Dios kadto daw na nagbantay o naghupot sa pagpamatuod kang Ginoong Hesus. Unya ang dragon ba sa Biblia, kinsa ng dragon Brad Macarayo kung basahon ang Biblia? Sa Pinadayag Kapitulo 12, versikulo 9, kanang dragon nagpasabot ka nagyawa. Kaya giingon diri sa nakasulat sa Biblia, o gitambog ang dakong dragon, ang serpente nga karaan, nga lagyawa og Satanas.
ang maglilimbong sa tibuok kalibutan sa diha lang takutob kanang dragon mao nang serpente mao nang yawa o satanas. Na atong klarohon pagka magisgot tag dragon, no, nasuko sa gitawag og babae o kaliwat sa babae nga mong iglesia. Lugar kana lugang bayhanan, ilang ipasabot nga nagbantay sa adlaw ipapulay. Nasuko lugar kibali mi ana lugar. Di ra ba mo ibot ipasabot kay pag magdragon ta nga pag magbasa tag nagiingon sa Biblia nga mga ministro nga bakakon, mingon dita mura pug correct tanaw nato ni kay mura bitaw correct kining mga ministro dinhi. Pero kining gitawag pug murag correct kay dili man gud correct. Kung murag correct na correct ato sang basahon kadong Korinto kapitulo 11 magsugod ang istorya sa 12 para makuha nato kinsa nang mga ministro nga murag correct kang kinsa kanang mga ministro. Ingon, ug ang akong gibuhat karon, akong padayunan sa pagbuhat, ingon ni Apostol Pablo, aron akong maputol ang kahigayonan sa matong naninguha, sa kahigayonan sa pagpakita sa ilang kaugalingon nga mahisama kanamo labot sa mga butang nga ilang ginapasigar mo. Buti pasabot niya Apostol Pablo, mga mahal nga tigpaminaw, nagingon siya, iyang putlon katong mga tao nga gusto nga nagapangilabot, nagapakigsama, sama lugar kanila, kung sa'y dala nini. Nganong nahaysama? Kay ang maong mga tao, mo'y mga apostolis nga mini, mga magbubuhat nga malimbungon, nga nagatakuban sa ilang kaugalingon, ingon nga mga apostolis ni Kristo. Ang dala di ay nila, Kristo, pero kay di man sila correct, mura mag-correct, mao nga gitawag sa Biblia o nagtakuban sa ilang kaugalingon, ingon nga mga apostolis ni Kristo. Kay mura po apostolis ni sila, mura correct, kay mo papatuman po kasuguan sa Dios. Mo man na aron. O niya, sa pagpayag diyon, og kinidilihinon ikahibulong. Kay bisan gani si Satanas nagatakuban man siyang kaugalingon ingon nga manulunda sa kahayag. Si Satanas kuno nagtakuban siyang kaugalingon ingon nga manulunda sa kahayag. Pero dili di ay taga-kahayag ni siya kay namas Biblia nga pabalihon ang tao sa kagamhanan na sa Dios. Gikan sa kagit-git sila sa kagamhanan ni Satanas para moadto sila sa kagamhanan sa Dios. Munang gingon busa dili ikahibulong kun ang iyang mga sulugon magatakuban usab sa ilang kaugalingon ingon nga mga ministro sa pagkamatarong. Ang ilang dangatan may sibo raw niya sa ilang mga binuhatan. Di nagtakuban ni sila ingon nga manunda sa kayag kay mga nagpaka-apostolis sila ni Kristo mili, pero gitawag sila iya sa dragon o iya ni Satanas. Unsay trabaho Brad Rini ni Satanas? Kini ba si Satanas may mga anak ba? O kini ba si Satanas magsulti kamaturan? Sumala sa Biblia. Sumala sa balaang kasulatan trabalan, kini si Satanas ang iyang insultian ay puro sila nga bakak ang iyang mga pamulong. Sumala din sa Juan, Kapitulo 8, versikulo 44 ang gingon, kamo gikan sa inyong amahan nga mo ang yawa o ang inyong tingwa mo ang pagtagbaw sa mga pangibog sa inyong amahan. Siya mo'y usa ka mamumuno sukad pa sa sinugdan ug siya walay labot sa kamaturan, kaya ang kamaturan wala man diha kaniya. Inig pagmakak niya siya magasulti tukma sa iyang kaugalingong kinaya kay siya bakakon man ug mao ang amahan sa mga baka. O di, si Satanas karon sumala sa Biblia, bakak, unya, mura silag mga apostolis ni Kristo. Kaya lang wali, Kristo God. Kung kami ka na, dili maong ang musibo ni anak, kay ang among wali diya nasa Espiritu Santo. Por iso katong mag-awat sa sistema sa mga tinun-an ni Kristo, gitawag nag mga ministro, nagpaka-ministro sa kahayag, pero di ay sa kangit-ngit. Si Apostol Pablo ba sa Biblia, Bradone, mabasa ba nga siya ministro? Mabasa rin nga si Pablo gitawag og ministro. O siya mismo nagpahayag sa iyang kagulingon niya na nga siya usa ka ministro din sa iyang sulat sa mga taga-Kolosas, Kapitulo 1, akong bagabasahon, mga minahal nga tigpaminaw, versikulo 23, gingon.
kung kamo magapadayon gayud sa pagtuo matod pa ni Pablo, dili matarog, malig-on, dili mubulag sa paglaom sa maayong balita nga inyong gipatalinghugan, nga gikawali ngadto sa tanang mga binuhat sa silong sa langit. Og nga niini ako matod pa ni Pablo nahimong ministro. Oh. Pag nagingon si Apostol Pablo sa gibasa nga sa ikaduhang Korinto, katong gibasa ganina nato, no? Kapitulo 11, versikulo 12, ngadto 15, iyang putlon tong mga tao nga pakigsama nila, nga nagpasigarbo sa mga butang, awa sila lugar kibalilabot, mga tao tong giingog, mga apostoles ni Kristo nga mini, magbubuhat nga malimbungon, nga nagtakuban sa kaugalingon ingon nga mga apostoles ni Kristo. Dili daw ikahibulong kay si Satanas, nagtakuban man siyang kaugalingon, ingon nga manunda sa kayag mo sa dili ikahibulong, kung ang iyang masalugoon, nagtakuban usab sa ilang kaugalingon, ingon nga mga ministro. Gawas nga mga tinun-an ni Kristo gitawag og mga apostol o apostoles. Sila usab gitawag og ministro kadtong ilang kaimtang ilang awaton. Busa niya. Ingon nini. Ang giwali sa tinuod sa mga tinun-an ni Kristo sa bisan asa nga dapit, walay lain, mao ang atong Ginoong Kristo. Ayan ang priba sumala sa Biblia, Brad Mario, nga sa tanang dapit, si Kristo ang ilang giwali bisan asa nga dapit. Kay dugay na maning mga pagpamatura, unsay balaan nga rason nga sa tanang dapit, si Kristo gyud ang ilang giwali. Para atong ipakita nga mao ni ang awaton sa mga mini nga mga apostoles. Dinhis magpahayag Reverend sa nakasulat sa basahon sa Kulusa sa iyang kapitulo 1, versikulo 27 o 26, 28, gingon din sa papahayag Reverend, gibutan sa Dios ang pagpailang ngadto kanila sa dako gayud sa mga kadagaya sa himaya sa maong tinago alang sa mga hentel, ang tinago nga si Kristo ana kaninyo, ang paglaom alang sa himaya. Siya mao ang among ginasanyaw sa among pagpanambag sa tanang mga tao o sa among pagpanudlo sa tanang mga tao diha sa tanang kaalam, aron among ikapatubang silang tanan ingon nga mga hingko diha kang Kristo. No, sa tanang dapit ilang giwali si Kristo. Ngano man gingon kami mao ang unang na sa tanang dapit ilang giwali si Kristo. Kasi sila may responsibilidad sa ilang panahon. Nakaroon, daghang nagawat-awat na sa wali nga Kristo na, pero nagsigiyak karaw-karaw. Ha? Ang uban, o sa atong doktrina, mukuraw, na atong tanahon, kadtong giingon nila o giingon nga murag kurik, kay naagi kurik. Niya, ang ilang pagwali, di ba sila mulapas kay sukot to sa ilang mga pagwali. Nga di yun nila to pagalapason katong ilang wali. Kay gipamatud-an na sila daw unang na nagpakaabot dala ang maayong balita may tud kang Kristo. Nga nung una, kay nahibaw sila nga dunay maninguha pagsunod nga magpakigsama kanila motong gitawag og mga mini nga apostoles, mga nagpakaministro sa kayag, pero di ay sila sa kangit-ngit. Kay kung kami pasanginlan, perting sa iyo pa yun. Na unsay priba nga katungwali nila nga Kristo dili nila pagalapason Brad Romy sumala sa Biblia. Iniribiri na mabasa sa ikaduhang Korinto kapitulo 10 sa iyang versikulo 13 hangtod sa 14 nagaingon. Apan kami dili maglapas sa sukod, kun dili sumala sa sukod sa gilayon nga gibahin kanamo sa Dios ingon nga sukod nga magaabot diha kaninyo kay kami wala maglapas sa among sukod nga daw wala kami ipaabot diha kaninyo kay kami mao ang unang nagpakaabot diha kaninyo dala ang maayong balita mahitungod kang Kristo. Tinaw nga wala daw sila magpasigarbo sumala sa sukod nga gilayon nga gibahin kanila sa Dios. Unsa man sukod nga gibahin sa Dios kanila mao nga ang sukod nga dili nila lapason nga sila maong unang na nagpakabot dala ang maayong balita mahitod kang Kristo. Pingog una kaming nagpakaabot. Kaya na mosunod nila Brad Makarayo. Unya,
unsay tawag ni Apostol Pablo niya atong mag-awat-awat sa wali nga Kristo o sa kadausa nila nagpinabwanay, nagsultibas Apostol Pablo niya na Brad Makarayo? Nagsulti na daan. Busa kung ipahaom man na niya ipadapat diri sa mga ministros PBC mo na giingon di gina magsilbi. Ngano una sa Korinto pala ikadong Korinto palang gani kaganihang gibasa giingon na pagsulti diha nga nagdala kang Kristo, nagpaka-apostolis ni Kristo. Ang problema man karon gamito nimong sitasa unya dili mo haom kay wala magdalag Kristo pagwali. Mao na. Mao man gingon nga dako taglawas unya suluban tag sinina nga medium or small unsa naman na unya small taglawas gamay taglawas nya sangatan tag triple X nga kamisin aperting lawlawa kinahanglan og niwang kaglawas ipasibo ang sukod diha nga para gid mo og dako kaglawas ang sukod sa sinina para gid mo magpataka la putag nakabasa tas Biblia aw hinuon mo gingon sa grupo sa singer sa Wadap di man mailhan og kinsay dili tinuod og kinsay tinuod ay nagingon pag tumatagal lalong tumitibay mailhan nato nga magkadugay kinsa gyud ang matagakan kay ang matagakan og rason mo na gitawag og gabok di na lig-on ha mao na karon ang atong sosihon unsay nakita nato Brad Bakarayo. Muna nga kun kana og ipanig-ingon nagsinina may pala kinsay magbistiya na ang mga nagdala ra ba na kang Kristo ra ba dili ra ba na para kanamo na unsay tawag ni Pablo matud pa ni Reverend gisulti gipasidaan na unsay buhaton ani di ra ba kay usara ka grupo di ra ba kay usara ni kabuok kay kun usara ka grupo wa gi mag-inilugay ha pero sa giingon Pablo giingon Filipos 1:15 sa pagkatino din noon adunay magwali kang Kristo gumikan sa kasina o bitaw nga nagwali pog Kristo kay nagwali gud mga apostoles awat pod pero mato di Pablo kadto putlon ko na gibulgar ni Pablo mga mini na sila gingon dayon gumikan gingon nagwali kang Kristo gumikan sa kasina ug sa pagpalabaw-labaw apan ang uban gumikan sa mayong kabubuton o gihulagway ni Pablo mutungha gining mga magwawaliha pagtunghaan na magpinalabuanay na sa ilang kaugalingon sila'y tinuod katupong pikas sila'y tinuod na ingon nas Kristo bukog ba ilog-ilogan unya nas Kristo ila na si Kristo mao ginagsugo nila unya ang nag-ilog na ingon og mga iro karon nya nga naman nga dili mo ganato ang pagka ministro sa kahayag pag mag-ingon me nganong dili mo kanamo nga ministro miskayag kung mag-ingon lugar mi nga wala na ang wali nga Hiyuba wala na ang wali nga Kristo mao na nakapa ministro namo sa dili sa kayag nya ang pagka-ministro nga giingon nga dili sa kahayag di ay naa sa kangit-ngit nagpatuog kahayag kang Satanas man ang kangit-ngit ang kahayag sa Dios man gusto sa Dios nga ipalingkawas ta gikas kangit-ngit para ipapunta ta sa kahayag sa kagamhanan ni Satanas ipapunta ta sa kagamhanan sa Dios ay nang prueba niya na Brad Ronnie Dini atong nabasa kana Reverend nga mao gini atong sundon nga kuan putlon ginato ang mga buhat nga isdautan o kinahanglan nga ipabalik sa pagahag sa mga tinunan ni Kristo sa ilang pagwali ipabalik gikan sa kangit-ngit ngadto gikas kahayag kaya atong gipribahan nga sayod tanya nagkinsa ng taga kahayag o kinsa ng nagpakaingon nga ministro o mga nagpakamanda pero ministro na sa kayag katumanang gitawag og nagpakaingon dia sa doktrina ng Kristo. Basahon ko din sa Buhat kapitulo 26 versikulo 17 at 18. Nga magapalingkawas ako kanimo gikan sa mga tao ug sa mga hintil kang kinsa pagtuon ko ikaw aron sa pagpabuka sa ilang mga mata aron sila managpamaligi kan sa kangit-ngit kining kangit-ngit yaman sa kagamahanan sa yawa diyon dayon ngadto sa kahayag o gikan sa kagamahanan ni Satanas gigawas na ang kangit-ngit kagamahanan ni Satanas ngadto sa Dios aron mapasaylo ang ilang mga sala ug managdawat sila sa ilang bahin diha sa mga nangahimong balaan pinaagi sa pagsalig kanako. Mo na ang usas sa mga punto nga palingkawason di ang tao nga naas kangit-ngit
para mapunta sila dito sa kayan nga sila gikan sa kagamhanan ni Satanas para moadto sila sa kagamhanan sa Dios. Karon, pwede mi ingnon og kagamhanan ni Satanas, pero nganong dili na sentro ang gigamit natong pagwali kang Jehova sama sa ubang reliyon nga Jehovah's Witnesses nga nagmantala sa gingharian ni Jehova. Nganong dili na Jehova ang gigamit natong sentro, Brad, rini sumala sa Biblia. Sumala sa Biblia Reverend nga ang kining waling Jehova dili nagsindro sa pagwali nato tungod kay ang waling Jehova dili na itudlo ipayla ang iyang ngalan. Sumala din sa Jeremias kapitulo 31 bersikulo 31 ug atong ikabasa 34 ang gingon. Anya karon ang mga adlaw mabot na nagaingon si Jehova nga ako magabuhat og usa ka bagong tugon uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Juda. Sa atong gibasa atong klaro nga ang Dios magabuhat sa usa ka bagong tugon ug uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Juda. Unsa man kini nga tugon nga pagabuhaton sa Dios dinhi sa 34 ang gingon. Og sila dili na gayud magtudlo ang tagstag sa katawo siyang isigataw ug ang tagstag sa katawo siyang igsoon sa pag-ingon ilhon mo si Jehova. Bisag di lang tatama no. Dili na kuno magtudlo ang tagstag sa katawo siyang isigataw sa pag-ingon ilhon mo si Jehova. Maintiman-an isipon na to, mga mahalamong tigpaminaw, si Jehova Dios. Kung di na iwali ang pagka-Jehova, nahimubang Satanas na, ang tao nga wala na magwali sa sentro nga Jehova, ay dili. Mismo si Jehova nagpaybalo na kaniadto sa katawang Israel. Kay kung ang Jehova padayon pa, wala untay Hesus Kristong miabot sa kalibutan, nga giwali, nga gitabangan, karon sa nagkalilain nga mga pundok, o pagtulunan o relihiyon. Mo kana ang katarungan ngano nga gikat-o para sa pagsunod sa ikaduhang hugna nga panahon. Dili nga kung iwali na ang Kristo, di na magwalig Jehova, nahimo nang Satanas ang nagwalig Hesus Kristo. Mo manay wala mahibaw kaysa doktrina sa pagtulon ang PBCM, adunay tulo kadagkong panahon na bahin. Unang panahon sa amahan nga mao si Jehova nga nagtukod sa katawan nga Israel sa ikaduhang Samuel City 10:24 ng opisyal nga pangalan sa unang hari 18:31 nga ang Israel mo yang ngalan o ang ngalan nga Israel gikuha sa pangalan ni Jacob sa Genesis 35:10. Og karon tungod niya nahamutan nga gi-cut off ang pagtudlo sa wali nga Jehova, nilusot ang wali sa kapanahon nga Kristo. Kitabangan sa nagkalain-lain karon sa lain-laing pangalan. Kristo. Mo nangingo si Apostol Pablo nga nagpaka-apostolis na ninguha nga may sama sila kaugal kanamo. Pero ganong gitawag og mini. Kay ang wa nila may bawi. Si Apostol Pablo sinugo sa atong Ginoong Jesucristo. Ay nang puriba nga ang mga sinulat o si Pablo Brad Macarayo sinugo gyud sa atong Ginoong Jesucristo. Diri sa nakasulat sa unang Korinto kapitulo 15 bersikulo 37. Kapitulo 14 sa ikadua sa unang Korinto bersikulo 37. Kung adunay magunahuna nga siya propeta ug may hiyas nga espirituhanon kinahanglan magaila siya nga kining akong gisulat kaninyo may sa kasugo sa Ginoo. Busa si apostol nga si Pablo, tanan niyang sulat na gilatid sa balaang kasulatan. Gisugo sa Ginoo nga ang Ginoong nagsugo sa Juan kapitulo 13 bersikulo 13 matud pa ni Kristo, nagatawag kamo kanako nga magtutudlo ginughusto kamo kay mao man kanako. Tanang mga sulat ni apostol nga si Pablo ang nagsugo mao ang atong Ginoo Kristo. Karon ang pangutana. Si Kristo may nagsugo kang apostol Pablo. Kung ato ipangutana Brad Ronnie, si Pablo gisugo man ni Kristo. Gisugo ba si Pablo ni Kristo nga ang wali nga Kristo ipapadayon o dili mapadayon? Gisugo nga iyang isulti nga dili magpadayon. Gipahayag ni Pablo, gisulat niya. O kaya ang mga sinulat, si Kristo man mo nagsugo. Sa ba si Kristo mo'y obligasyon, mo'y responsable nga kinindi ang pagwali sa ngalan niya, sa mayong balita, dili di magpadayon. Atong pribahan mga kaigsunan, mauning sa among kapanahonan, wag may mag-awat sa kadaghanan nga nagsangyaw sa balita nga Kristo. Muna among gibasihan, dili kay nagbuot-buot ni. Sulat ni Pablo mga kaigsunan sa unang Korinto kapitulo 13, versikulo 9 o 10.
sa Bibliang Katoliko nga hiligay nun. Ano na ko basahon kay para maklaro gyud masabtan. Bibliang Katoliko nga hiligay nun kita mayungan usab kini sa mga Protestante o Katoliko nga scholar sa Biblia. Giyon sa pagbayag. Kaya ang aton ihibalo kag ang aton pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton hindi pa himpit. Pero kung ang himpit mag-abot, ang di himpit magataliwan. Timan ang tama kaigsunan, nagisgot si Pablo nga may pulong sang Dios nga ilang giwali. Pero matod pa niya, katoy dili himpit o katoy magataliwan nga sa ato pamawala. Inig abot po sa kahimpitan. Bot pasabot, dunay kahimpitan nga mupuli sa dili himpit nga ang dili himpit mutong pulong sang Dios nga ilang giwali. Susihon ta. Nagdala pangutana ang sulat ni Pablo. Unsa man ang pulong sang Dios nga ilang giwali pero matod pa ni Pablo dili himpit og mawala inig abot sa kahimpitan. Siya ragapoy mo tubag sa iyang sulat pinagi sa pagsugo ni Kristo. Roma kapitulo 10 bersikulo 17 Bibliang Katoliko nga hiligay nun matod pa. Gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios kag ang pulong sang Dios timan-an mao ning explicar ni Pablo dili himpit og mawala inig abot sa kahimpitan. Nagaabot paagi sa pagwali na hanungod kay Kristo. Musa ang rason dato, Reverend, bala ang rason nga sa atong kapanahunan ngano nga wala ta unang-una wala magwalig Hiyuba kay gibasa ang walig Hiyuba dili magpadayon. Pero wala magpasabot mo at amuto nga si Kristo o ang si Aman. Hiyuba, Diyos. Aman, dili nato Dios o dili Dios. Diyos, Diba? Pero okay. nganong di na maiwali, Kana kasulat man gibasa sa Jeremias nga dili na itudlo ang iyang ngalan. o kung ano nga kita nagwali may tungod sa dili na Kristo, wa ta magingon nga si Kristo dili Dios. Tinuod ka na, nagila kami nga si Kristo Diyos. Ugaling lang gipasidaan sa tinunan ni Kristo nga nagsugo si Kristo nga ang pagwali nila sa ngalan ni Kristo pinagi sa mayang balita dili maipapadayon kay dili pa mao ang kahimpitan. Sa ato pa doon na pa'y mupuli, mga mahal mong tigpaminaw atong tinaon sa Biblia. Mingon, ang anong giwala man ang wali nga Kristo, tubag na mo. Nganong giwala man pud ang wali nga Hiyuba. Una-una, kami ba'y nagwala niya na, personal? Dili. Mga plano o pamaagi sa Dios. Kay kung wala o taman ra sa ikaduhang hugna nga panahon, wala na para sa ikatulong panahon. Di mudo, nga kay gi-cut off ang pagwali sa ngalan nga Hesukristo, doon na day ikatulong hugna nga panahon. Kung dili naman magwali og Hesukristo, unsa namang wali, Brad Mario, ang musunod sa wali mahitungod sa Espiritu Santo. Sa Mahitungod turong sa kang Kristo. o Reverend, sa turong kapanuhunan mga kaigsunan, ang wali karon mao na ang wali nga Espiritu Santo. Sumala din sa pagpahayag sa unang Pedro sa iyang kapitulo 1 bersikulo 12 gingon din sa pagpahayag ug kanila gipadayag nga dili silang kaugalingon kung dili kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit mga butang niini ang mga manununda ng boy sa pagsundo. Muna bala ang rason kung ano nga dili na Hesukristo ang among mga pagwali, dili kami para sa uban, matod pa ni Brother Hermoines Pacarayo sa mga ministro, nga si Kristo na ingog bukog, gitabang nag-ilog-ilog. Pero kinsa itong nag-ilog-ilog, ang mga iro. Muna nga, sa amo wali na nga Espiritu Santo. Kada ang barahan o sukdanan sa among kapanahon. O busa, ang paggamit niya itong katong naggamit kaganiha giingon pag kanang dragon o niya pag abot sistema ni ana ang kinaihan pagpamaka. Sa gingon ni Apostol Pablo gani sa buhat 13 no bigjis ang anak sa yawa giingon dili ba ikaw muhunong sa pagtuo sa mga matulid nga dalan sa Ginoo sa unang hubad sa King James mubalitan na pag ingon ni Kristo Pablo isulat mawala ang pagwalis ako ngalan. Pag mo padayon ka balitad na na. Mo na siya na pag-abot unsaon paghaom karon. Tanawa ra gong sistema ni Pablo, nag-ingos Pablo sa ikaduhang Korinto 13:14, sila ang unang nagpakaabot dala ang maayong balita kay sila tinuod. Pero kung naa na ikaduhang magdalang hugna sa pagpamatod, labi na niining atong panahon karon, sila gyud ang maigo sa ikaduhang Korinto. Kapitulo 11:12 hangtod bersikulo 15, nga mga nagpaka apostolis ni Kristo. Kaya may mabasa, nagipabantayan ang wali nga
Espiritu Santo. Lugar naman nato ng hagit sa nagkalilaing relief. Basahan gali tablahe ang PBCM nga giingon pod nga ang waling Hiyuba mawala man na, ang waling Kristo mawala, gumikan sa pagbuot ni Hiyuba o gumikan sa pagbuot ni Kristo nga mawala ang waling Kristo. Basahin mi nga ang waling Espiritu Santo dili kana hingpit og kanay mawala og kanang dili kana maipapadayon. Oh. Muna, mga malamong tigpaminaw niya, ang matinaw, giplano na sa atong Ginoong Kristo nga ang Espiritu Santo mo gipuli niya sa kapanahonan pag i-cut off na. Doon na batay Prima Brad Macarayo nga ang kapanahonan diha kang Kristo, gisulti ni Kristo nga mawala na. Gisugot niya sa Apostol Pablo. Gisulti ba ni Kristo ang mapuli niya mga Espiritu Santo, may hinungdat na ang atong wali Espiritu Santo. Pagkahaom gyud kayo muning kabuntagon karon imbes kay kita maoy nawitkan ang ato pagtubag na idaya Ginoo na pagkakamatuoran. Ngano man? Una, Labi silang nagsupak, labing naihayag usab ang matuoran. tanawa na ang sistema, gi-cut off ang pagwaling Hiyuba, nilusot ang pagwali sa ngalang Kristo tanang dapit. Unsay purpose ikato para mailusot ang panahon sa pagwali sa Espiritu Santo. Nakinsa may naghatag ana nga dunay panahon sa pagwali sa Espiritu Santo, si Kristo mismo. Kay ngano ang Espiritu Santo kapuli man ni Kristo sa iyang pagpamatuod. Busa dunay panahon nga pagpuli sa pagwali nga dili na Kristong iwali. Ang iwali Espiritu Santo na. Nabasahon nato ning gitawag ang pulong sa Dios nga Biblia. Basahon nato diri sa Juan 14, 26 ug 27. Sugo na ko 25, 26 na mi akong saon. Kini mga butanga, ginasulti ko ng daan kaninyo samtang kauban pa ako ninyo. Gingon, apan kun makagikan ako, ang magdarasig, nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa amahan. Puli ka na ako, siya ang magtudlo kaninyo sa tanang mga butang, ug magapahinumdom ka sa tanan nga akong giingon kaninyo. Kinsay nagpahinumdom karon, nga ang nagsugo si Kristo nga mawala ang pagwalis iyang ngalan. Di ba ang nagwalik Espiritu Santo? Unya kay trabaho man na sa Espiritu Santo pag-abot nga magpahinomdom sa tanang gisulti ni Kristo kay ang Espiritu Santo puli man ni Kristo dinis kalibutan. Busa pag ang Espiritu Santo puli ni Kristo, ang wali pod nga kapuli pod sa waling Kristo, haom pod sa Espiritu Santo, motong tagna sa unang Pedro 1:12 nga kami katumanan sa mga taong nagwalig Espiritu Santo, nagiwitkan para ba unya pagwiti gawa ra ba gyud kaigo. Unahuna ra to nila. Mo nang giingon nga murag kurik ra ba? Mao man na ron. Kinsa may murag kurik karon? Nagkaroon niya. Si Kristo ba mismo tungod kay nga panahon ni Kristo adunay pag-cut off, giingon ba niya Brad Ronnie nga naay palabuton para sa kapanahunan sa Espiritu Santo. Oo. Ang atong Ginoong Kristo nagpamahayag niini Reverend nga mismo gayud siya mo nagpahayag niini nga dunay kapanahonan nga palabuton para sa Espiritu Santo. Pero kining panahon karon sa Santo mao ni siyang gipalabuton natuman dinhi sa among pagsangyaw sa dapit sa Espiritu Santo. Basahon ko ang pahayag dinhi sa nakasulat sa Mateo kapitulo 12 bersikulo 32. Ingon ini ang nakasulat. Og bisan kinsa nga magasultig batok sa anak sa tao, si Kristo man ang anak sa tao, siya mapasaylo. Apan bisan kinsa nga magasultig batok sa Espiritu Santo, dili gayud siya pasayloon. Bisan ni ining panahon na karon Sa akto sa ilang kapanahonan. sa pagsulti ni sa atong Ginoong Kristo, o ni adtong kapanahonan nga palaabuton. Dunay kapanahonan nga palabuton nga naman ka ang iyang panahon samtang di pa moabot iwali siya. Pero samtang dili mapadayon itudlo ipasidaan na daan kay kung moingon mi nga walaon ang wali nga Kristo unya walay pasidaan ay di namutbot mi. Sama sa pagpamutbot ba niya ang atong susiyon karon kay si Satanas ra ba baka kun ato mang nadunggan nga og magsimba kuno kag Domingo aw kana daw Domingo nga simba iya kuno na sa tao kay gibasa man lagi ning tao lagi sugo sa tao kining niya sa Marcos City tanawon ta ha. Ang Marcos City nag-ingon daw din walay supak naampo na sa Mateo 15 City magsugod hangtod sa Jess.
ang Marcos City, ingon ini ang nakasulat no sa Biblia, nagingon. Ang gipakita lugar para mapamatud-an nato kung kanamo ba naigo. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako sa ilang pagpanudlo, ilamang gipakadoktrina ang kalagdaan nga hinimo lamang mga tao. Kanapod siya, hinimog mga tao lagi, munay kawang kong sundo nimo tong doktrina nga hinimog mga tao. Mabitaw nang nagyapon sa 15 sa Mateo, Kapitulo 15, versikulo 7 nga 9 nga, kamong mga maot. Mayo gid ang pagkaymon ni Isaias sa propesya metod kanino sa iyong pag-ingon. Ini matawana, nagapasidumog ka nako, pinagi sa ilang mga ngabel. Panalay ko nako ang ilang makasing-kasing, kawang lamang ang ilang pagsimba ka nako. Sanglit sa ilang pagpanudlo, ilang magipakadoktrina ang kalagdaan nga hinimo lamang mga tao. Question. Kanabang pagsimba nga atol nimo sa Domingo, ingon man, iya magkuno na sa tao. Kaya kung sugdod ko no sa sinugdanan, man daw na ni Kuan, kini ang Constantino, nga ang Domingo nga adlaw, diha ka magsimba sa adlaw nga Domingo. Kung si Constantino, mga malamong tigpaminaw sa Katoliko, nagmandar, nagpapagawas niya ng balaod nga isimba ang Domingo. Lain po itong iyaha. Pero, wapas Constantino, mga malamong tigpaminaw sa tinula pagkasulti. Bisag unsang adlaw kung maoy imong magustuhan nga mapili. Wala gyud mag-espesyal na sa panahon kang Kristo nga Domingohon nimo o Luniso nimo o Sabadohon nimo. Unsay puriba. Kay kung si Constantino man yan, ay una ni Constantino o ni Apostol Juan. Una si Apostol Juan. Kung si Constantino may naguna, ay di si Apostol Juan nagsunod-sunod kang Constantino. Kung si Apostol Juan naulahi si Constantino, niawat lugar si Apostol Juan dito kang Constantino, dad makarayo. Tinod ka ha, nga ang Sabado, ang adlaw Sabado mo isimpahon adlaw Sabado, o bisag, o ang gisgutan, iyakas na tao ang pagsimbag Domingo, impatso ni si Apostol Juan, o pa sa pagkaon pa niya, kaon manggog nangka, prutas, bisag kung sa lagi pang kaon ba, di nagdaot ang tiyan, na impatso, kalibanga ang labas. Kung basihan, kung magsimba kag Domingo di ka tao sa Dios na disgrasyas Juan. Kay dili na siya tao sa Dios ani karon. Atong basahon dire tanawon nato si Juan. Sa pinadayag kapitulo 1 bersikulo 10 sa gitawag ang buhing pulo nga Biblia. Adlaw kadto nga Domingo og diha ako matud pa ni Juan sa pagsimba sa dihang kalit lamang nakabati ako og usa ka magkusog nga tingog sa diha lang takutob. Matud pa ni Juan, adlaw kadto nga Domingo, og diha ako, usa ba yang gibuhat sa pagsimba. Unya, kang Constantino to. Sa tao to. Usa di ta magpataka ba? Unya, kami na dayon ang ignon nga nasuko mi. Unsay kasukan mo ninyo niya? Ingon nini, basi kitay nasukoan Question. Kay kung kami dragon, yawa, bakakon man. Bedrone. Kining mga tawhana, may atong tubakon bedrone si Kuan Mitchell Bendilio, pero tanaw na itong oras, dagang tag-igtutubag, pero tanaw ta lang. Ato sa tubakon, kay labaas man to. Ato kang Mitchell Bendilio, murag, og sa Kuan pa to, isda pa to, inaisan, bisag giayes, lahi gyud sa naranso, pero i-consider na to nga murag ranso na kay lahi sa labas pa. Labas pa man tong atong napamatian nga nag-ingon nga dragon na suko kuno sa kaliwat sa babae. Ang babae kuno iglesia. Pero may timan-an kinibang ilang iglesia kang Kristo baginang tinukod Brad Ronnie, bisas Mitchell Bendilio pasultihon
adtong iyang kontra nga kining gitawag og SDERM ng SDERM murag kwaon ng SDE murag initial sa imo ngalan ba ni RM Ronnie Mangalos na kini niyang og sa pagkaon pa pod nga gigutad-gutad nga baka nga sa ginawa no kun sa pa remember me kini og sa kanta pa remember me kang kuan man na no na nagkanta na usa ka singer Si Renz Berano. Renz Berano na karon makadumdum gid sila aning atong mga pahayag ang gitawag og 70 Adventist Reform gikan na sa 70 Adventist ni gawas nagbantay sa Sabado pero dili sila mosugot kay dili tinuod kay ang original daw matud pa ni Mitchell Benilio ang original nga nagtukod sa 70 Adventist mao si Ellen Goldwhite dili nagabukas sa iyang baba nga si Jesucristo pero sa mga daghang mga katuigan o mga panahon nga nanglabay si Kristo ilang pasingilan pero madugay ang realidad ko nato mutug-an ra mo ta mo nagingon ang isda kung managata o mamingwita sa baba raman madakpan ang isda mo nagingon sa panultiyon sa bibig nahuhuli ang isda doon lamang sila sa bibig nahuhuli dahil si Kristo dili maoy nagtukod nila ayon ang prueba brado ni kay kung kita dili makapakita sa mga pagpamatod di kita si dagon ang atong gisunod si Satanas. Ang prueba Reverend nga kining Seventh-day Adventist Church nga gipastoran, pastor man kuno ni si Mitchell Bendelio o uban pang nga mga pastor o mga liman, dili gid si Kristo mo nagtukod nini. Ang ilang libro nga ang nagsulat si Ellen Goldwhite. Ila naman ang bakba nga ilang ipangkon nga ang nagtukod si Kristo pero ang ilang basahon nagtugan. Seventh-day Adventist Belief sa page 224. Usa sa co-founder ni ana sa Seventh-day Adventist Church mao si Ellen Goldwhite. Unya, kining Seventh-day Adventist Church nga usa sa co-founder si Mrs. White, klaro nga dili iya ni Kristo, kaya ang gitukod ni Kristo wa man tawag protestante. Samantalang kini sa ilang Seventh-day Adventist Belief sa page 226 giuna the Seventh-day Adventist, one of the largest Protestant missionary organization. Na karon. Protestante day kuno na ang katong gitukod ni Kristong Iglesia, protestante to. So kuno na ako no ninyo mga malamong tigpaminaw pero katong gingon nato perdone di ba dunay atong record na nga si Mitchell Bendelio nag-ingon nga kini ni ang original sa 70 Adventist katong naay General Conference. Actually, Pastor Reverend, atong tanaw ng ato ang kahimanan din sa pagpamatuod ni Mitchell Bendelio. Samtang imo pang giplastar ang mga pagpamatod, atong dugangan sa pagpamatod, kining gitawag og basahon nga. Kini mga mahalamong tigpaminaw, no? Kining gitawag og basahon. Giya sa pagtuon sa Biblia sa eskwela sabatika sa mga hamtong, gula atong Enero-Hunyo 2018. Dinhi naman sa pahina 148 gingon. Gani makataranganon ang pag-ingon nga ang atong ngalan nga mga Adventista na paggamot sa atong mga pagtulunan sa doktrina labaw kay sa bisan unsa nga lahi nini. Busa ang mga pagtulunan nga atong gikuha gikan sa Biblia maoy nakahimo kanato nga mga Adventista. Naday kuno sila nakit-an nga pagtulunan gikuha sa Biblia, mao to nga gitawag nila og Adventista. Nilang gitawag og Seventh-day Adventist Church kung sa Espanyol pa Iglesia Adventista del Séptimo Día. Mao na mga mahalamong tigpaminaw, preparado na brado na hindi na klaro na to nga gimix ang ilang mga pagpangalan niya ng Adventista pero way mabasa nga si Kristo nagtukod og Adventista. Okay, atong ipabati mga kaigsunan nga kini si Mitchell Bendelio yang gipamatudan nga kini nga 70 Adventist Church si Mrs. White gid mo original ini
nga nagtukod. Sa ato ba, dili kang Kristo kay si Mrs. White man kay original aning nagtukod sa Seventh-day Adventist Church niya. Ang gitukod ni Kristo ra ba? Wa ra ba tawag Adventista kay sa Mateo 16:18, I will build my church. Church ra gyud wala ing nag-Adventista. Pagka sa Roma 16, Church of Christ dili kay Seventh-day Adventist Church. Oh. Yeah. Yeah. Yeah, atong ipabato mga kaigsunan. Sige, atong iplastan. Ang mga kaganyan mga kaigsoon na mga gawalo din nag-angkon na Seventh-day Adventist pod. Ano nitubag sa atong na challenge na atong ipangutaran na atong naging Domingo na ilang basahon sa libro ni Mrs. White na ang matuod na Seventh-day Adventist kasi lang na wala engineer kantor kasi yung maghinampo ko sila kung itinuod. Ang tubag, tulibagbag. Mao na hindi makagabaking ginati, kaya ka ba lumutubag? Ang tubag, ang magmaon na ang tinutod ni Kristo din ito tinuod kaya may General Conference, magsuroy. Na ano man niabot ka ditong Kristo? Na ang imong ginalagawa Seventh-day Adventist man na nag-anton ka ikaw tinuod. Waday ka kabalo. Na ang sinugdanan sa Seventh-day Adventist nasugdan na maungalan ang nagbugna na yun ng ngalana sila ni Mrs. White. Okay. Unsa ba? Waday ka kay balo nga ang original kuno nga Seventh-day Adventist Church na General Conference. Waday ka may balo nga ang nagmugna sa ngalan nga Seventh-day Adventist mao si Jesucristo. Di mo tibakak ang tinud. Si Ellen Goldwhite na namakak me. Na dragon man kami. Una-unaan. Yan pa ang mga malamong tigpaminaw. Di klaro na no. Sa kanila nga baba gikan ang pagpahayag nga kining dili si Kristo lagi ang nagtukod ana na original na karon ipasangil man lagi si Kristo na sa man aron. Nya pa gyud. Si Betzel Bendilio iya yung gipahusgan nga wa ko nay mabasa sa mga basahon nga si Ellen Goldwhite nag-ingon nga siya propeta. Gihagit niya ang mga nagkalalaig pastor. Unsa pa man. Pero mga malamong tigpaminaw, mo nang giingon na mo nga, gikalimtan nila ang lagda sa pagtuon sa Biblia. Kay nahadlok man siya, nga natingala ta kay mangita man siya ngalan sa among magtutulo. Naba kuno, Master Tomas D. Senior sa Biblia. Na Espiritu Santo. Nag-ingon ba kuno sa Kristo? Nakalimot siya nga naman din sila balasahon. Nga nag-ingon nga si propeta Ellen Goldwhite, propeta nila. Unya di naman siya mo angkon hinoon. Nagsigi siya likay-likay mga malamong tigpaminaw bisag unsa og likay. Propeta man gyud niya. Giangkon man sa taga dire. Mao nang nagkomparison ta sa ilang mga rason ug nagkasabot ba ning usag-usa. Na pagbasahon nimo ang payna 61 sa lagda sa pagtuon sa Biblia, unya niya nang may pagbasa Brad Makarayo kini usa samtang basahon ta ang ilang basahon gikan sa kasing-kasing ni Ellen Goldwhite. Si Ellen Goldwhite ba manalag na unaha ra gud pagbasa? Kinira. Pagsulatan ni kang Mrs. White ra ba gini gikan sa kasing-kasing. Gikan sa kasing-kasing ni Ellen Goldwhite. Tanaw na to. Kung si Mrs. White dili siya nagpaila nga siya manalagna, ingon anira dili gini ang kunon ang hiya sa pagkamanalagna. Pero naatay mabasa bisan pa iya sinulat nga naa ang hiyas pagkamanalagna. Klaro nga si Mrs. White iya gipaila nga siya gyud manalagna kay nang hiyas sa pagpanagna. Basahon nato ni diri sa pahina 3. Giingon diri mga punto na to kao na gingon. Sa Efeso 4 versikulo 11, naglista si Apostol Pablo sa 5 kadagko nga mga gasa sa Espiritu Santo. Unsa man na, mga apostoles, mga manalagna, bisag diala ta kutob. Ana ha? Gingon dayon mga manalagna. Gingon dayon ang mga Adventista ato lang kuan ang mga punto-punto kaya piking oras. Ang mga Adventista nagtuo nga si Ellen G. White adunay gasa sa pagpanagna. Aha, sa ato pa ang tanang Adventista day kuno ang mga Adventista pag ingog mga tanan sila nagila nagtuo nga si Mrs. White naagihiya sa pagpanagna giingon nga wala giingon nagsulat siya
giingon sa pagpahayag diri, nagsulat siya kaniadto, ang akong buluhaton naglakip. O si Mrs. White kaniadto, mo man giingon nagsulat siya kaniadto, ang iyang buluhaton unsa man na naglakip sa buhat sa usa ka pagpanagna. O gisulat niya na sa Selected Messages, libro 1, pahina 36. Na karon mo na nga manalagna na kini di ay giingon sa topiko numero pagtulunan 23 na giingon sa pangutana 8 unsay giingon may tungod sa pagpamatod ni Hesus. Tubag 19 sa bugna ang Espiritu Santo tagna in close parenthesis busa ang katapusang iglesia kinahanglan adunay manalagna. 9 ang iya sa pagtagna gipailabas sa mga Adventista del Sétimo Día. Tubag si Mrs. White, Ellen Goldwhite, gila nga nakadawat din hiyasa. Ang iyang dagang masulat, nga gibili niya kanato, nagdala sa matod nga ilanan, nga gibutang sa Biblia sa usa ka matod nga managna. Gibutang mo kuno sa Biblia, ang usa ka matod nga managna, iglesia sa aling mga adlaw. Ngalan Ellen Goldwhite. Muna mga malamong tigpaminaw. Unsa ilang rason na nagubot na kay naaman day ko no'y rason nga nasa Amos City 14 nga tanong tang oras para piki na no nga na ko no'y usa ka malagna nga si propeta Amos wa ko numangkon nga malagna na naaman day na kano sana ninyo nabasa sa human ninyo boy ang inyong katarungan nga among gitubag kay ngano ang inyong stand naaman day na nag-ingon mo walay record sa Biblia o mo bungawa walay record sa Biblia ang manalagna mo angkon og malagna. Aber Brad Ronnie be kanang giingon sa nagprograma dinhi nga wa gyud record sa Biblia nga ang malagna moangkon og malagna. Giutro na mga malamong tigpaminaw kay ang error mo na giingon murag correct pero giutro anak correct. Aber unsay katinuran niya na Brad Ronnie? Debate mga kaigsunan. Kung ako nakita sa Milambang Domingo sa YouTube, si Mitchell Benduel. Ato nang i-forward gamay para pagdaginot sa oras ko untang punto sa ilang pagpahayag, Reverend. Yan din. Pumunta na sa atong naminaw karon sa Brother Romeo Mukula. Matugpan niya, nagtanaw siya sa Yan, ang punto lang yun, kagamay ng labang oras. wala ang ingon nga manalagna. Wala mo sulti nga manalagna o wala yung isulti, no? So, mawala siya nga itong tubag. Ang matuod nga manalagna, bisan kining mga manalagna nga naka-record sa Blancos Latal ngalan, wala na sila maangkon nga ako manalagna. Kita mo na, ang tanan nga na-record, matuod nga malagna sa kasulatan, wa gid na sila moangkon nga sila matuod nga malagna. Unya, nakabasa na din na dugay, diin magkaana, nganong imo manggibuhian nga naam din ng Amos, nindot para baunta mga malamong tigpaminaw pero tungod sa oras no na may mosunod gud nato may untag atong oras na permi kay ato gyud o amo gyud ipakita ingon niya na kami manubag mga malamong tigpaminaw wala may manghilabot o kung kini hilabot ba day katong ilang pagpanubag nga ilang pahigayon diri namo aw di panghilabot na po dito usa nanubag lang mi sa kang Mitchell Bendilio dinhi sa DXDR. Miabot ang mga oras sa ngalan lamang sa magtuto Master Tomas din yung senior kinang inyong alagad. Evangelista Reverend Charlie Unyog sa kalusap sa makauban ng mga ministro o evangelista. Kinusab si Brother Hermogenes Macarayo. Kinusab si Brother Mario Chade. Kinusab si Brother Romero Macamos. Kinusab si Brother Rene Telebrico. O kinusab ang inyong igsoon, Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos. Kami mungon hangtod sa sunod higayon sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Thank you.
Wow.